Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Ngayon siya, mura na si Birumay. Normal lang, bit niya, oh. Usog na kayo. Ha? Usog na kayo. Okay. Ikaw ang kuhanin na sa jacket, Sir, ipato. si Nancy, sir, sa JNJ. JNJ Sports ko na rin ba? Ano naman sa inyo lawas? Yato na ni Sir Jay Forces, sir. Ang inyong Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. dito sa balay. Yeah, di na Sator, po Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Ma'am, mudawat kami polo shirt sa WD. Sator. Ibo kami na bitay ni yata ang anak sir sa WD. Nasulya naman ang sir. Salbais ka, ha? Kay matanang pa daw PR. Sige, ako lang yung ano, mudawat kami. Ani ma, kung mudawat mo yung anak sir, nagsapot mo yung anak kay Joseph. Sa api, aranan ko na sa tima. Ito kami mo lang sa G. So, sige, ako lang yung ano. Mahimo pa Sir Joseph. Ha? Itagaan. Oh, 750. Wala pa sir. Buhatan pa man daw to PR niyo polo sir. Ano na PR niyo mo sir? Sir. Ang t-shirt sir, sir na. Parang istilin lang mo tubag, ha? Oh, saan isa? Durabel. Lorabel, dali mo tubag, ha? Kunya ako na itong i-fill upan, sir. May bahala. Pag dili ko motawag sa imong ngalan. Durabel, Magallanes. Oh, katubang t-shirt, katubang mo lang na-deliver pag manalahi. Kaya anak man sir. Ang polo sir, Sa ka. sir, ang katong polo shirt sir, to pa Kasalanan ni sir ninyo? Jay Boses, kaya imo man siya buhatanan pa daw. Nagkasalaman ni ninyo. Ano naman ka? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Wala Salbami. pa fill up sir, kaya wala pa rin passport, kaya mukhaan pa man daw ko. Kung siya. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Oh, ako Rutas, na itong Salbami. gipirmahan sir. Ako itong gipirmahan sir. Ang katong sa kuan. Oh, sir. Sir, mo? ato mo sa back office ba? Ina si Ma'am Annalyn. Di ko madlock ninyo. Inyo ko ihatag na mo para dili Sa sa kulibo bata ko. sa atin. May pa mga ayun Enforce sa sila iyo sa daw Diyos. sir. Aman! Diba, yung ihatag na mo sir. Enforce Sinugan sila, sir, ka mo. na- Kasalanan Hindi mo ninyo. kasulti, ano sa sir, sa J&J na rin na pag-polo shirt. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Ha? Ako Kasalanan na ninyo. si Sir J. Boses. Sige, pakunan niyo mo na. Ida na sa siguro, sir. Sige, Si Sir pakunan niyo J. mo. Boses na para amo to. Kaya bahatan ito sa lain ba? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Para Rutas, amo to, Salbami. sir. Katong polo shirt. Ako yung nag-promise ako sir na polo shirt. Ha? Ya, kanang masalian na si Sir J. Boses ang kanina, sir. Duman siya sa balay. Siya, ma'am. Lorabel, sakit! Magallanes. Sakit ni? Ha? Oo. Sige lang, ha? Kaya na, kaya na. Sakit kayo? Sige lang. Dili ikaw na, ha? Sa to, pero rutas, saldam. Kung tanong nini mo dito, sa mga lalaki ba ba? Unsa man ko? Ang t-shirt sa okay na tawa na problema na pirma na pagkanvas form. Ang polo na lay wak pa sir. Wak pa may canvas form polo. Okay. Wak pa may PR. Kuhanan pa man. Attach pati na. Wak pa to lang resolution. Why 30 palihog, sir? Gawas ang canvas. Gusto na ko, gusto na. Yeah. Siguro mag-analyze sir sa back office. Isa ka. Babae ka lalaki. Ha? Para di na bumatubla. Sige ka. Sumugon ka ka. Sige, thank you kay Sir Joseph. Oo to, sige tawag. Si Chairman, sige tawag mo. Sir, di dyan, makontak mong number. Oo, di dyan, makontak. Gusto rin, di ba? Makontak sir.
ato lang sa kapitang. Sa toor, riputinit. Sa laki kay Opera, rutas, salbami. para ato ko. Ah, sige. Thank you kay Sir Joseph. Thank you, thank you. Gunitin ni sa toor, riputinit. Rutas, salbami. Isog ka? Hmm? Isog ka? Abi mo magagawas ka diya? Hmm? Sa toor, riputinit. Rutas, salbami. Gusto ni mo mo. Tapos, ha? Oh. Hindi. Sator, riputinit, pero rutas salo. Liyo. Ika. Ano mo? Surrender ang tila. Resipit ka. Huwag ka mag-down na. Mutuon ni San, spiritual na. Sator, ariputinit, pero rutas salo. Sakit dire, Florabil? Ha? Wala? Okay, sikit. Sige. Pagkakon na nimo dili. Pagkakon mo na nimo dili. Kanay wala. Wala. Andere. Na? Asa uno nagibutang. Satur. Sunod Florabil Magallanes. Sator. Aripo. Pinit. Opera. Rutas. Salbame. Satur. Aripo. Pinit. Opera. Rutas. Salbame. Satur. Aripo. Pinit. Opera. Rutas. Salbame. May sakit. Sakit. Sa sulod no. Oh, sige mo sa gumo. Ha? Yes. Oh. Ah, yung sounds no. Sa to. Alito. Pinit. Opera. Rutas. Salvan. Ito. Rabi ko pinit. Rutas. Salvan. Sa to. Alito. Pinit. Opera. Rutas. Salvan. Tao na nimo dili. Tao na mo dili. Sulti ko. Sulti ko. Suko.